So, manapod so guys, akong gilaga mga bata diri sa Robinson's Place Butuan kanang bata nga naka-red guys. Amo niya siyang silingan nga estudyante si Gabriel. Ako tong pag-umangkon tong babae. Kana siya nga bata. If walay klase or even na ay klase guys, basta dili pa lang niya time. Mula agay na siya sa among balay. Ako man siyang gasugod-sugon, sugon sa kong ate, palit asin, palit ani. And then, akong suhulan para na siya'y baon. Karon, ako man na siyang ipatabang guys, pagtaod na mo o Christmas lights, naghimo ko o Christmas tree, abot-abot agad guys, paabot ani, paabot ana. And then, okay, ako usang ko anong guys nga nagsulod mi og CR pagka abot na mo sa Robinson. So, and then, ang gawas na mi. Okay? Gusto nila magdula sa World Tombs. Charis! Sumala gito guys. Ako siyang sugo-sugon, ako siyang sugo-sugon, pero ako siyang suhulan para na po siya baon pag school niya. So karon, ningon siya sa ako, abi ni mo auntie, wala pa ba ko adtog Robinsons, wala pa ko adtog SM, wala pa ko adtog Isano. Sukad-sukad daw sa iyang kabataan. And then ko nga sige, if wala kay klase and then na ako'y lakaw uban nun taka. So karon nga ni man ni ugkuan Robinsons. So may palit ron akong mantika guys, nilaag mo na siya ko sige dali uban na lang ka sa ako, uban na lang pud akong pagmangkon. Magdula sila diri guys. Magdula sila dira. And then sulod mi kay ako silang palitan og tokens. Ang among sabot guys, magdula sila diri kay magpalimpyo kog kuko, magpa-pedicure ko. Gipalitan sa nako sila og tokens, balit 200 pesos lang. Daghan naman na kaayo guys, more 20 kabuok man na. Yung ko, sige, pagdula mo diri kay magpalimpyo kog kuko. Bulati ko ninyo, ayaw mong panlakaw, bahalag mahurot na ng inyong tokens. Ayun mo paglakaw, na manghagad sa inyo, nga manguli na, ayaw mo og uban. So, ni tuo man po sila sa ako guys, nalingaw silang maayo. So, while nagdula sila, ako po nag-waiting diri kay fully booked sila. Charis! Puno kayo guys ang ilang sulod. Walay bakante na manicurista or nail technicians. So, while waiting guys, nag-video sa ako. And then, okay na. Gihumol na ang akong tiil kay panita na. Charis! Siya guys, nagsugod na mi. Sugod na og limpyo sa akong kuko while ako gyud nahuna ang duha kung kumusta na to. Mauto guys. Kung nahurot na bang ilang mga tokens. Na guys, katulugon kaayo ko ana guys, as in nakatulog ko gamay, makamata na pod. Ako din gipa-color ana guys kay murag kuan. Muni blue violet. Ano siya guys? Blue violet lang guys, blue violet, blue purple. Charis! Siya guys. Lamig sa paminaw. Pedicure agad permanente ako ipatrabaho guys, maliban na lang og mulaag kog layo. Man na siya guys. Di ba mga mugbo ka tagtiil. Nagbayad na ko tiil. Kuko ay bayad na ko guys. Ano ba human? Di ba alika na ako ang duha ka kilos. Naglakaw na ko padulong sa ila. Mauna na akong koko guys. Charis, mura bang maklaro. Padulong na ko sa ila. Itong kuhaon itong mga bata at tulawahan na to. Padulong na ta. Niabot na ko guys. Umuna ilang dagaan silang 200 pesos guys. Nakadaog man po sila, wala man po sila na zero. Nag-enjoy po ng duha, kaya nakadaog o duha ka buok. Ay, sus, ginoo ko, nalingaw og nang hagad og kaon, gagi pang gutom. Pero nisulod sa may og grocery, kaya nagpalit lagig mantika. Ang akong pinakatuyo diri guys, mantika ramang yun. Palit ko og canola oil. Kaya man akong gamit. Hindi ko man yung isa nga, mami, gutom na ko, mami, may tawag sa akong pagmangkot sa ako. Mami, gutom na ko. Puno man kayo sa Jollibee guys. So, nanganhin na lang may Greenwich.
number 19 mi. Hulat pa mi nga motingog na. Charis! Oh. Ipamalitan mo na akong lollipop kaya arong while waiting. Itudlo man po na lollipop daw. While waiting sa atong pagkaon, naglollipop sang duha. Og niabot na ang among order kay ang duha nangihi pa. Ano na siya ang among gi-order. Nanduha na ngaon na. Niyong gay kung kaya ba nila ng kaunon. Itong bata ato, first time niya katong gani, si Gabi, first time niya nakakaon. Og mo, nakakaon sulod sa mall. Nanay kaduhan niya nga rice, guys. Nga akong rice akong gihatag sa iya. Pero wala ko giganahan sa akong pagkaon. Kaya murag, rubber ka dry ang akong kuan, chicken. Enjoy kayo ni siya, guys. Kaya first time lagi daw niya nakasulod og Robinsons. Hindi nakakaon. Pagkahuman, guys, ako pagit silang ipasakay sa merry-go-round. Para kung kuan, malingaw jud. Dili masayang ang ilang laag. Ngaranduhan ng tapad. Kana ako pag umangkon, kapila na siya nakasakay og ginana. Pero kadto siya kay first time. Gipat testing yun ako. And first time gina niya, guys, nakalaag, as in nakadula sa Tom's World, nakasakay og merry-go-round, as in nakasulod og Robinson's Place, or first time nakasulod og mall. So pwede pa gani man kuan, guys, maglaglaag og dugay-dugay, pero gikapoy nako. So maora to, bye bye mo, choo choo.